kita na ubay. Diba? Hati bag yang kita. Nah, muka kita anak ba? Pailisi na dito dong ang 50. Dong, pailisi ang 50. Apa man? Oh. Ing na o nga, duha ka game. Kapoy na. Huy, imo bag, imo gibiyaan o. Si Sky di ay, si Sky. Patraya si Sky.